full episode Ilocano Love Storya. O anya, dumte nga tamat lang, Mari Chris. Ang mga no nalipatan na matitulag yo. Ang mga no adala ang nakaladawan na, Chari. San amabalin asaan nga agparang dayjay, kay ayatan na kunay. Talaga mata niya. Niramil daytan. Isulit ti kotse na. Wow! Nagpinitasan ti kotsena. Nginginahan nakit ti dayta. Nakatumpong kamat gayam itinabak ng anak ayan-ayatan, Chani. Oh, Mari Chris. Natiktikan kan sa nang urure kanya ka. Ang terti kayan-ayat mo. Paknang pay, nagkasat kan, friend. Saan met? Aywan gayam. Kadwak kinasingad apagayam ko. Ni Chari. Chari, niramila kaayan-ayat ko. Hi! Kumusta? Nagwapo ka, Ramil. Nalayang matganti gayam ko ang nagpili, ha? Nagyaman na. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Chari. O sige, lumugan ka yung tumapandayon. Nupatam lang nga ni Mari Chris nga tidog-tibok na. Mapagbidotan kay kuma nga agkakaingas. Napintasag ka dimat akas ka ni Mari Chris. Oo na. Agpada kayo napintas. Sakbay ang makado tayo. Mangantay kitin. Ang mga numarabyan tayo. Sana bali marabyan tayo. Di itulog kayo ito nga gayam. Nagadumot namin tayo in order mo. Ang mga nusan tayo ang maibos. Wow! Nginginahin nagitiputahi nga in-order mo. Italaga makastra ka kitikastoy ang nginginahin na restaurant. Ito lang amin. Nga awisin na katigayim mo. Munupulan nun, kain ait kami kani Mari Chris. Ang mga nudandani kayo pa yan agkasar. O sandok no liplipatan nga awisan, ha? Mabayag pa'y day ta, Chari. San mi pa'y napagsaritaan day ta banag. Nadiyo pa'y kayo tumangan. Humuna aklatan. May masan mimot nga miinan kini Charity agsarsarita. Okay dati kayo mo Mari Chris. Damoy pa ilang tagkita. Kasla nabayagan ng gamam mo kami. Kasta talaga ni Chari. Gayong na amin na maasitgan na tao. Day talaang napili iti pakiayan-ayatan. Oh? Dahil takin na pintas mo, Chari? Sa anak mo't nga ganat amadaan iti kaayan-aya. Apay aya asyak di pagsarsaritaan nyo. Nakadanon tamot laang dito'y balayo, Peter. Pinsyakan no narabyan ta ang nagawin. Awan na nyaman na, sir. Oray ka na rin ti overtime ko. Yan, agyaman na kiti pa nang itulnog yung kanyak, sir. Plano nga rod ngay katangan kay ti kotsem. Anya? Nangato ti posisyon mo iti opisina. Masapul nga dabukod mo alugan. Agyaman nakmanan ka na kayo, sir. Kaday ta ni nanang ko. Nalasin na gayam ti kotseyo. Ay, naibag arabi iyo, sir. Romano ko namlatan, Nestor. Sige, sana kong ngagbayag. Kumunagon. Aganad ka iti panagmaneho, Romano. Inuruuray ko ang makasangpet ka, tag sangot ako maamangan. Ay, nalakas ka gaya man na ng rabi eh. Nagpa-order ni Sir Romano iti pangrabyan mi nanang. Saan naman ta kaya't amabisinan kami? Amoyo, nakasaysaya at launay kanyak. Saan akas ka dagiti daduma anabak nang? Puto tayo ta kunayo nanang. Saan na mata pobre? Amoyo, kasla amat ipangibilbilang akin kwa na. Ay, Peter. Uray ni Ramil nga anak na, nasingpatmat kanyak. Sipot nagtrabaho kadakwada. Tagbalin kami nga gayam. Dito lang, ta inagaw ni Ramil ni Mari Crisken ka. Nang, saan nyo ko man maipalagip tayo kanyak dahil ta? Pawatak ni Mari Chris. Agpagayam kami lata. Makapaapal ka talaga, Mari Chris. Baknang Ramil.
Nagkuhapo pa si ka. Saan lang nga day ta, Chari? Simpot ni Ramil. Nadlaw ko nga ron dayta. Ang damot nadlaw ko gan ka, Chari. Ha? Naing baglakit din. Taam-amok ti kaayan ayat mo. Di mo ibaga pag selselosan nak. Si Kamat, kasla di na kamam mo. No, daddy ma. Masapol nga agad ka. Kasanon no gundawayan da ka. No kaslakit di kini Ramel, kat iba nagdak. Awan dakas na. Chari! Diyak ka gulbot. Saan ka mabainkan ka, friend? Ambisyosa. Nagarawa ka kitkitam. Ngamamok ti pagpatingkaat. Kat aging gaita, awan pa'y kaayan ayat ko. Hindi lang ada kami ni ti restaurant at nalagip ka. Inayaban ka kuma. Tapno nagamamu kayo kini Chari. Pinag-overtime nakmat kami ni si Romano, Ramil. Kan may isa, ang amok ni Chari. Gayam ni Marie Chris. Huwag kayo. Nalipanak mo ito nga kakaruba kayo kayo. Apayasan ka nag-aram kini Marie Chris. Awan iti panunos ko dito abang nagiti. Nakurapi kami lang kininanang. Kayat ang mapa iti arapaap na. Dayawag ti kinasayat mo, Peter. Nadaras, di pa nakasursurom ka nagti trabaho dito opisina. Pagyamanak dito kan papang mo. Gaputa inik ka nakitigundaway. Ramil, agkita kayo to kanimanan kini Marie Crescenton manan. Ato nga min ti matrabaho dito opisina. Gusto ka di pa? Sana bali? Awagak lagtan nga umay dito eh. Uray rabinton rumar kami. No di mo maibturan, di mo makita iti may nga aldaw. Ikasar mo lang agad ikaw. Ni papahamat, mailiw kayo ka din na maddaan ni Diapo ko. Saan mi pa na pagsaritaan day taabanag, papa? Pasensyakan ta na singa ka, Ramil. Imbili ni papang mga itid ko kan kadagiti yung papeles. Nagyaman na, Peter. Sige, di simulatan iti lamisa. Sige. Agsubliak nga ro din iti lamisahan ko. Paayaban naklaan, no ka sa pulam kanya. Sige. Hindi tamo ti pagbili ba kini Peter. Mapangnam naman. Nasingpet, kinabas na kiti trabaho na. Yung mas dawak na apay nga akong pilot nubya na. Ang gayam. Dandanik matin malipatan nga waga ni Marquez. Number nan. Anday ta. Griringan ti cellphone na. Hello? Marquez, ano ti trabaho dito opisina? Saan ka masang asukunin? Umay kanto lang dito opisina. Sana balik din ang kasama mo. Awatan. Di mo ka dinaawatan, timbaga. Umay ka dito opisina. Uray rabinton rumarta. Papanan ka di? Ay di mong saludsudin pa eh. Kahit ko, no mabalin, at daklat tayo tisibay mo. Ay ayatin ka unay, Marie Chris. Nagsayangan. Naimbagam ko maasigod kanyak, Marie Chris. Diyak ko may manugot asumurot kini Frank, inton madamdama. Apay, agayan ayat kayon ka ni Frank? Ay, saan ba eh? Diyak magustuhan ni Frank. Bak nang dangagpaiso. Nagado ka nung ti utang ti pamilyana. Sika talaga. Apay nga ro sumusurot ka kan kuana. Tagulit nga rod. Naibabawit ti susurot ka kankwana. Amangan no kagkura na. Sika ti makaamo. Ngam agananad ka kuma. Sayang laeng. Imbaga ngamin ni Ramil ti isusurot niyo. Agpaiso? Kaya't na nga kukuyog tayo kada Peter kalpasan ti trabaho. Kaya't nakakano ayam amo ka ni Peter. Anya? Pakpakawan, friend. Saan
na ka maipayan itinasaya at abiyag ni Peter. Saan mo kumakagura na ito'y ngay bagakin ka? Nagado abidto dagiti trabaho. Hindi kayong arudan ti ituloy iti daytoy. Saan ka kumagumura? Sir, kahit pagkanwa ka sarita, Peter. Nagsasalita kami pa ni Papa. Dapat lang pagsasalitaan mo. Lading itik, sir. Pinastrak nakmatlat namin ti sekretaryayo. Payab kang tulat pa nitong madamdama, Peter. Sige, sir. Agyaman na. Ungungtan samat ni Sir Romano ni Ramila. Kas laging mura pa'y kanya. Napasnag kan sakit diti pa nagtrabaho, Peter. Saan mo pa yan nadlaw ti kaadak diti asidag ti lamisahan mo? Marie Chris, amo ka din ni Ramil nga umay ka? Inawagan na kita bigat. Sinakbayak ti iyo may ko. Tamangan dumatrapi ka. Sige, pagtugaw ka. Sipod na pa naging opisina da. Saan na pa matarim mo nga agama? Kasta ka di? Ay, awaman mo di nak masango. Gaputi nawagan nak, imayak mo. Kasarita na kano pa ni Sir Romano. Ang mga ano ti trabaho na. Kasta ka di? Damag ko anapintas ka na ti trabaho dito opisina da. Masansan kami na mapagsaritaan da ka. Naimbagda nga agama. Nangaro na kin ni Sir Romano. Kaslasan nga empleyado ti pangibilbilangan na kanya. Apa yan nakurder kay ti Arak, Ramil? Una yakigtot mo. Sagay sa atay ti daytoy. Pagpaimaslat kaan. Talaga ka di nga ginom ka? Diyak pa'y napadasan ti uminom iti Arak. Katawaan naklakit din makita nak ni Chari. Nagin-inom ka din ni Jari? Sagpaminsan. Saan ka pilitan mo saan makayat? Inom bakla daytoy. Manipod na gamamuta. Itapay lang ang makita nga ginom ka. Apay, anya ka dito ibartakam. Apay, naginom ka ni Tiarak kada ibarte ka mon? Sige, ibusik lang dayto yan. Kalpasan na, mangantan. At dapay papanantain ton maramdama. Naimbaga bigat yun, Nana Esther. Naggagat kayo lakit din. Uray dito igit ti kalsada, pakisagsagad yun. Nalpas mata ti trabaho di taonag. Nay, langam sakit di tinapuyatan balasan ko. Dandani nga mininteng nga ti Rabi, idi itulnog nak ni Ramil. Nagdanang akpay, tanaginong agmaneho. Nasimpot samot ni Ramel. Agkagayaman dakin ni Peter, Nana. Day talauna iti pagyamanak kadagijay nga agama. Saan da nga isabsabali ni Peter? Wana? Baknang da ngamin, Nana. Ngam, nasaya at damat. Iso anak hagasgasak ni Ramel Marie Chris. Naragsak to lakit di ti panagdinayo nga gasawa. Bareng madanon to day taan, Nana. Nay, apaya kasta ti kunang balasan ko. Adda ka di problema ti relasyon nyo kay ni Ramel? Awan mo't kit di, Nana. Ngam, saan may pa'y ngamin na pagtulagan day takan ni Ramil. Nanang, nakita kayo kini Marie Chris ang nagsarasarita itaya. Napatagsakit iti nagsaritaan nyo. Amumatan ti kinasingid ni Marie Chris kanyak. Uray pinaay na ka iti panagarumukan ko na. Saan ang nagbaliw ti panakilangan na kanyak? Saan yun nalagipin pa dayta, Nanang? Naragsak na kin Ramil iti ayan ayat da. Saan ka din nga amo ni Ramel ang nagaram ka kining Marie Chris?
Sana napatagdeta maamuan na. Jak kayat aday tatimang dadali ti panaggayim ken Ramil. Saan nga ipalubos ni Romano dayta? Anya ti kaya tiyosawan nanang. Anak ko, nasingpet ni Sir Romano. Pudno dayta ako nayo nanang. Wan gayam. Adda pa panakin din madamdama. Saan na sinumbatan ni nanang ti saludsod ko itaya? Binaybay aklatan. Ngamiti pa nagsauna. Kaslam amo na una ni Sir Romano. Pudnumot kat di. Sipod nagtrabaho ak kadakada. Nakasaysaya at na kanyak. Saan lang may empleyado tinang ibilangan na kanyak. Ngayon kas may isang anak. Ni Marie Chris. Asit gakman. Dan sakit di pa panama, Peter. Kasta unay pa nagpagwapom. Mapana ko magpasyara ang si Shaklaeng. Awan mat kaya nayat ko. Ni Chari ko nakuma. Ngam amumot day jayan. Jak pa'y kit di maereto para ken ka day jagayam ko. Agayatak tunga talagang inton makasara ka kitikasken ka, Marie Chris. Peter, please. Saan ka madanagan? Naawat kong tipa ng paay mo kanyak. Naragsakak para kada kaywan Ramil. Agyaman ako na itamaawatan na. Saan mo ko maapanunutan ngay nayat ko ni Ramil? Kaputabak nang da. Amok na ita. Nasingpat ni Ramil. Iso nagasat ka. Agyaman ak. Peter, numabalin. Diyak ko makayata maamuan ni Ramil, anagaram ka kanya. Saan na masapol ang maamon na ita? Saan damat ang nagayan ayat? Yan na isa. Diyak kayat ang madadal ti panaggaying me. Kaya saan kumaasak ti makagapo iti saan nyo ang panagkinaawatan. Amo kajak madaron ni Peter. Tanakita ijay sentro. Basta jak nadlaw ni Marie Chris. Ang mga nagkuyog damanin kini Ramel. Jak ka mo. Jak pagdamdamagan ti anak ko. Amo kalasingpot ni Ramil akas kini Peter. Esta. Agyaman at iti kinaimbag mo kini Peter. Amo no apay napatag ni Peter kanya. No saan na kumaaga po. Tiday di mabala. Saan mo nga ipalagipay dayta Romano? Naragsakak para iti anak ko. Tiyam mo siguro no na itong parkong tilogan. Ipalubos ko kadimat nga dadaka sa mapasamakin ka. No, apay nga minanaginom ka, Ramil. San ka nagdanak pa ay atim ka ko na Marie Chris. Ramil, ay ayatan ka matunay. Marie Chris. Pangasim, saan? Hindi ko manugot. Aging ga iti santa pa'y ang makapagkasar. Apay di ko nam. Pagang-angawang ka. Nakasagana ka mga kasaraking ka. Agyamanak. Amok nga'y ayatan na, Ramil. Ay ayatan ka matunay. Ngam dayawan na kumamat. Okay. Saan ka napilitan no di mo kayat? Agawit ang natin. Itulnog ka na. No, apay nga minanaginom ka. Pangasim. Enton maminsan nga kuyog ta. Saan ka nga ginom? Please. Sige, ikari. Sige. Sakpay pandarak di kutsi. Agkan kan arakupan ka kumapay lahat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Kung nakman mo nakaturog kan Peter, anya pa ilaan tar aramidam dito'y salas. Nakaida kita yan, nanang. Nga malagip ko. At dagaming bilin si Romano nga aramidak. Limuarak na nalam namin is dito'y salas. Di mo kumasapaan lang ang tagre. Ang kaanabanog aya. Sana ka makaturog nang. Aging gaajak malpas tinited kanya katrabaho. Tapno, damot ama ay ayaw na si Romano kanyak. Nadlaw ko gamit ay. Intulog ni Ramil ni Marie Chris. Nabigbig mo ka diti kutsina. Nagsisiim kan sabot anak ka. Ipod numang kanyak. No dapay lang panagayat mo kini Marie Chris. Nang, saan ko man alay tati pagsaritaan tayo? Sige. Panawang ka nga rudan. Kat noong masinga ti ararabita. San ka unang agpuypuyat? Wanang, mabita ito yan. Diya kung sinong batan ti saludsod ni nanang kanyak. Aklunak. Ay ayat at kailangan ni Marie Chris. Mamak. Naragsakan iti relasyon da kan Rami. Tanda ni kaya manting nga tirabi eh. Nga, saan pa yung makaturog? Malagip ko. Tsak namnamaan nga awisin nak ni Ramil iti hotel. Nagirot ti pa nangarakop na kanya. Ti pa nangakit na kanya. Kasanun mo ulitin naman ang taychay. Rumbang nga tanga ipaay kunti amin ko kenkwana. Nakasaganamat nga ta na mangikasar kanya. Mariknak ngamin ngay ayaten nak nira. Medyo maulaw pa eh. Ang mga nadyak kabalan tiyo may mga opisina ita pa pa. Nadlaw ko ti sasangpot mo idirabi, Peter. Nakita ka naginom iti arak. Ada ka di problema. Anya ko mati problema pa pa. Tuloy ko tinaginom. Pinangyaw aman ko itirik na ako. Dapat kaya din ni Peter, akatulungan ka niya opisina. Talaga talag kanyo unay ni Peter ha. Nung dumakas lakay ko pa tagsilos kayo ko na. Anya? Tsak amo nga da ka starik nam kini Peter. Nasingid kayo mat nga gaya. Sige, lipatin nyo tinibagak pa pa. Marang kabalak ti sumrek. Intun malpas pangaldang. Napuyatan kan sa? Kasla nagsangsangit ka pa eh. Ha? Saan man? Masurunak nga ron. Diyak matlaangan maalap ituturugak. Pampanunot ang ngamin ni Ramil. Dayjay akin na gwapo na. Sa nasingpat ka eh. Nalailo pa ingatan niya. Pilya ka talaga. Noan nila di ka damdamagam kanya. Gagay mo't lati agayan ayat sikawan. Masyakti sika. Itulog kulatan. Tapno daga po na nga ikasarnak. Saan ko anadanon ni Papa ito opisina na? Saan ko amawatan? Nandiyan bagat sekretarya. Anapalan ni Papa. At dahil si mawagan ko anak at nakipagkita. Ang mga nasaan nagbayag? Namunot na nasakit pa lang tiolog. Ay, nakaadok timi na midrabi. Anya? Ne, saan ka nasamat unang umin-inum itinasangar, Ramil? Man oh. Kalpasan, anay tulnog ko ni Marie Chris iti balayda. Intuloy ko pa ilang tinaginom. Uwan, nakita niya kotse mi dirabi eh. Sirili nga pelang. Namugla ko man, disimurot ka pa ilang kanya. Ha? Sana kumiinom, Ramil. Talaga anasingpot kanya. Sabay, madlaw mo't itilangam. Awan sapay mo't ti kainahit mo. Mamumla ko, Maramil.
Ngam saan arong bang amam dayday. Sige, sige. Agsubli pa ilang iti opisina ni Papa. Damagklatan iti sekretarya no niya ti mabalin ko nga ramidan. Minsan, iturog ko kit din. Ganda na alas 5 na. Napaot matiturog ka ang pa ni Papa. Ni Archie dito mauawag. Hello? Anya? Ita ka di? O sige, sige. Uwan. Umayak lang taditan. Bye. Kuna ni Michelle, na iturog mo ka no? Sa rumor ka manan? Imawag ni Archie, Papa. Simbang put ka ng tibarkada may anaga po yung States. Kita gaw awis iti pa nagsasangom eh. Oh, Peter. Amang ano kahit mo ti sumurot? Ha? Ito na minsan langan, Ramil. Jack mapanawon ti trabaho. Pagsaritaan mi kanupay kin ni Sir Romano dahil pinarabin ta kanya ka proposal. Oh, sige, sige. Mapanak pa yung rod. Umuna akon. Papa. Ramil, amang ano na bartag kantuman na sumangpat? Saan, Papa? Inapagdalagan. Wapin ko may dalapit. Peter, daya wag ti kinalain mo. Magustuak na ito'y pinaaramid ko ang proposal. Anda potensyal mo ang mga maton iti kumpanya. Ngam kini Ramil. Ha? Aywan gayam, Peter. Maliplipatag batan. Intan to kumita iti kotse menton bigat. Tung palaktin karek idiking ka. Pasado alas 5. Ngamawan pa'y ni Ramil. Sanak nga taasukunan. Sapay pimanawan di Chari. Ada kumapay kadwak nga agawid. Ada kan ngamin nangawis kan ko na. Awagak man kiti. Griring ti cellphone na nga di namot sungsumbatan. Hello. Ramil, agur urayak dito isangot ti pagtrabaho ha. Mapit lang. Kasla na bartag ka. Unggay man niya. Nalibatak mo din. Sorry Inawis na kami ni Archie. Gininom kami Nabarte ka mag-arodan. Sana bali. Sige, agawid aklatan. Nabartag ka manan idikalman. Sa agin inom ka man itan. Ya, pala ti oras at naparte nasidjita pa'y dagiti matakag maneho nung nakatagaya ka. Nagpipintasan na kaya papalasan. Naglalangdang agi. Selamalasing ko ita. Kuli ka. Archie, mabit lang. Panawag ka pa dito. Ramil, agkita tamat gayam dito party. Sa mga matulad ka. Kapat ka kanyak. Sorry Sige, sige. Kamoy tanti pa kaya. Ang kaliwarap iti pang lolo. Among gayam dito party. Wen. Sapay mangkarkalit isang na kanya. Ado nga mintiin niya purami at trabaho di opisina nanang. Isa ang rabya na kasing mangpet. Inyawid ko pa ito ginatang ni Sir Romano akanan mi. Iti kasta, agsango tayo matlaan nga mga rabi. Nagadumot na ito anak ka. Talaga para katatayo dito adwa nanang. Inlakaman na ka ni Sir Romano. Talaga nasaya at ni Romano ken ka, Peter. Pababain na karod kan kwa na. Gumatang ka no inton bigat iti kotsek nanang. Anya? Kababain mat ano kanayong itulnog nak. Amangan no inutan na dong ikisa iti sweldok.
Salamat busy ti ulo kit sakit na. Wait lang. Saan na ti kwarto ka? Yan asino tatay tapay ko. Ni Chari. Nagkariing kagaya man, Ramian. Honey. Nalas ti Bartek mo di rabuan. Ang mga nutimon malagip nga inmay ta di ti hotel. Kat di mon amo no anya tinapasama ka data. Ha? Oray siya, nabarka ka Ramian. Ang babawyak, ang nalpasan. Sa narumbang na dyan napasama ka tata, Chari. Anya na dyan naramid ko. Amo, nasulisog ka lang. Di ka matanagan. Saan to ang amuan ni Marie Chris daytoy? Nakasagana ang hagsakripisyo. Chari. Oo, anya, Peter. Magusto mo lang daytoy napili ta ako tiya. Natanang ka nga agman maneho. Kabalak matan ti agmaneho, sir. Angam awan ti kas aganad. Baligayam. Agyaman ak unay kada kayo. Bayan niyo, sir. Inuta kabayadan daytoy ako kotse. Saan mo na panunutan dayta, Peter? Sagot ko keng ka daytoy. Anya? Kababay, sir. Agyaman ak. Inton makita ni Ramil daytoy. Mas daw tulakit di. Saan mo na apaka-problemaan dayta? Rumbang lang nga dakotsem ang mga opisina. Tanangato ti posisyon mo. Siyak nga minti kakurapayan ng empleyado yo, sir. Peter, saan mo ang panunutan dayta? Nasaysaya at amang rugi ka iti baba sa agpanghatok. Salamat daw ko dito ako siya. Barbaro. Nakin ko ka nga tayo ti dito eh. Kotse ni Peter dayta, Ramil. Ginatang ko para kang kuana. Kaasing agpapasahero nga umay agtrabaho. Piman nga pa iso. Dita kinagwapo na. Peter. Sumurot ka nga rin kanya. Papananta, Ramil. Saan mo nga isungsong ni Peter? So kung nagdamari Chris Kanchari iti pagtrabahuan da. Kalbasan na. Mangrabi kami ni Tirwar, papa. Nasapol amilik-lik ko ti bagik-kinig, Chari. O sige. Mapantan, Ramil. Si Kanton ti mangilogan kini Chari. Itulnog munto matan, no agawid ka. Wow, umasasinsan ni Peter. At dan bukod na kotse. Nasurok gaya na makalaos ti kotse ni Peter, ha. Itay lang nadlaw ko. Naano sa ngamin nagtrabaho ti kayam ko. Nagasat to lagit di tasawaan na. Oh, Johnny, apaya saan ka magtanabatagtaga rin? Madman din sa matirik na na. Kasla mapilipilitan lang ang umisan. Ha? Johnny! Anong babas pa sa makit ka? Excuse me. Adan samat sa gubani ti Chari. Itay nakalugan iti kotse. Nadlaw kon kinukuha na dayta. Kasanumit nga min. Nangan iti ice cream. Sa itay ur-urayan da kayo. Gimatang iti inartem nga aglaklako iti balasil ti kalsada. Agyaman ak iti kinaimbag mula unay kinipita. Kasta unay aragsak na idin sangpet na ti kutse. Saan na nga inararapaap amadaan iti kutse? Oray dayto lang awagas. Amalitupak dagiti nagkuranga. Umdasan dagiti aramidam. Ti amkag no agata. Naimbag ta saan nga agatap ni Ramel. O tayo nga agatap iti panagkunak, Esther. Nasingad na nga gayam. Nasingpatmat ni Ramil kas kinipita. Sumagmamanon alawas. Nasumok na ti aginom iti arak. Amangan met no ada problema na. Tunggal damagak, katawanak na. Awan mo ti amok, apakariribukan na. Naragsak na iti ayan-ayat na kini Marekre. Sa anak lakit yan nagbidot.
Ti kotse ni Sir Romano tinasabat ko iti agkilo iti kalsada. Nagturong iti lugar mi. Mabalinmat namin ti shortcut ijay. No kaya taliklikan ti traffic. Bueno, ang mga nagpadpada lang ata. Peter, ada kagaya man anak ko. Saan ka mat anak bayag iti napanam? Napanak namin gimatang iti sidaan tayo nanang. Kasla dya kotse ni Sir Romano dyan nakita ka. Ha? Limabas lakit di dito eh. Ay, day pati jakam mo. Ada akmat gamin iti unag itay. Ay, nagbayag lakit din ni Chari. Itay pa yan nagsubli di taon eh. Uray ni Ramil. Apay nga awan pa eh. Marie Chris? Awan ka di pa ni Ramil? Awan pa nga rod. Ay, Chari! Anyat mapaspasamat kan? Agpud mo ka man kanyak. Masikog kanya. Marie Chris? Wan? Masikong ka? Anya? Awan na mo kakaya nayat mo. Asino ti amati sikog mo? Pagawanan ako ba? Ni Ramil ti amati si Kuko. Anya? Sana po na dayta. Chari! Kasano na pasamak dayta? Mabitlang nga. Saan ka po ang panaw? Apay, anyat aramida. Awagak ni Ramil. Anyat pang panggapam. Saan ka nagsalud-sud bay? Agulimot ka! Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Ramil! Madamagag man maniho. Apang imawag ka ba lang? Umaya ko dita. Saan ka nagtuloy? Kadwak ni Chari ita. Ada na patagapagsalitaan ni... Ha? Mabit lang. Sige. Adang taksi. Lumugan ka, Chari. Manmanutit tao dito'y parke. Nasaya at launay adito'y ti pagsaritaan ta, Chari. Pagawanan ako ma. Sige. Denggak ti palawag ma. Kasano anasikugan na ka ni Ramil? Idintuta amumit nga gayan ayat kami. San ka di? Nagrana kami iti may sa apaskan. Agpada kami na bartak. Napan kami iti may sa hotel. Kat idya na pasamat ti saan kumarumbang. Awanan ka itipain. Sinulisog mo ni Ramil. Saan ka di? Sumumbat ka! Diyan kabalsan iti panang tumpang kanya. Apunta sana na may sablipay ti napasamat. Awan sir bim agayam! Amom nga gayan ayat kamin! Ambisyosa ka! Juan, akwag. Sana to na makasana kitikas kini Ramil. No saan na kay kasana ni Sir Romano ti kasari itagtap na itagdir na titayaw ko. Pumanaw kan! Kitikan kayat amakita. Manipod ita saan tan nga agpagayam! Peter, apay nga dapat dito'y balay. Padala ang nagsaritaan mi kinitatang mo. Oh, aping sangsangit ka. Ano tinapasamak? Pangasim, saan kumapailangan nga ita ti panagsarita ta?
Sige. Agabi na ka, Roden. Anya ti pasol ko kan karamil. Apay anipay Chari agayem ko. Apay. Naitungtong ka man nga tag kinipito. Nadlaw ko man. Asim mangputan ni Marie Chris. Nay, tita, apay ama ikulkulong ka. Nang, pag iso ang mailo katiri daw itay dumting ni Marie Chris. Pagluluwa. Na, apay nga ta. Nagsumbat dakin ni Ramel. Awan amo kasanda pag kinaawatan nanang. Ang no apay ngagsang sangit. Masya na pong nakinkwana. Kagangay nga adati di pag kinaawatan dagiti agayan aya. Saan ta na problema dayta? Umay kakit tamang rabi itan. Sige nanang. Amo ka mabisin kayon. No amukla ko mahangagdanon ta dito'y balay da Ramil. Sana kung ngay may. Saan pa yung amo ni Ramil ama si Kuga? Sige, papanakon. Oh, Jari? Mariclis? Nagkuyo kayo, mat? Saan kami nagkuyog? Nagrana kami laang. Sige, agsarita kayo ato. Saan ka apumana, Mariclis? Sikat timasa ko lang makasarita. Datatid adang agsarita, Ramil. Amon da ito ni Marie Chris. Masikugak kat sikat ti amana. Ha? Anyan da ito yung pananglo ko yung kanya, Ramil. Ngam, awanan ti mabalin ko. Masapol nga ikasar mo ni Chari. Tapno saan nga agbalin a bastardo ti sikog na. Nangag ko, tinagsasaritaan nyo kada Marie Chris Kanchari. Anya laki din dito yung inaramin mo. Di ka lang asyan kini Marie Chris. Saan ko nagaytan ti amin, papa? Agpata kami anabartek kin Chari. Nga masikugan ni Chari. Di mo mabalin abay-bayan. Masapul nga ikasar mo ni Chari. Ni Marie Chris tayo ay papa. Dakdakkel ti karbangan ni Chari. Kasano ko mga ibagaw dito? Ni Marie Chris tayo ay iso ti rumbang ikasar ko. Babalin ko asustentuan ni Chari. Kinti anak minto. Ket dumakkel ti anak yo bastardo. Kayat mo kadi nga dakdakkel na ti panakauyaw na. Ay, jak ipalubos. Baba, bayandak ko maasyak kag desisyon. Ket namnamaem nga umanugot ni Marie Chris. Kalpasan ti pananglokom keng kuwana. Saan ko alinuko pa? Uliti ka di pa lang timbaga kada kayo. Saan ko anagayatan ti amin na napasamak kada kami kini Chari. Agyamanak, tan kipagkita ka kanya. Pakawanak ko ma. Ay ayatin ka, Marie Chris. Ulbod ka. Kasanong ibagam ngay ayatin na. Idinto Pangasim. Saan ka nagsangit? Diyak ko man kaya ti makipagkita ken ka. Tanya ko mapay ti serbihin na Ramil. Ada-ada lang ang amadudog ti puso. Dumag ka. Sikat ikasar ko. Kasaritak ni Chari. Sustintuak ti pasngay ng anak mi. Saan? Diyak umanugot. Saan nakadingay ayatan? Sana narumbang nga damagin pa dito kanya Ramil. Anya lang ang tirik na. Sana tumit lang ang naraksa. No amok nga danto taong agsagsagaba. Saan ko ngay ayatan ni Chari? Amo, saan nakmat ngay ayatan? Tay tatidak kalabidot mo. Gimsan na kan akayat apaluspusan ni Chari. Wala nga Diyak kayat nga ada amadadahal ti pa nagpagayam mi. Kayam na ti gayam Ramil. Kadya ko ti sakripisyo. Uray ka ipapanan ti pa nagsagaba. Malaksid ka dagiti dadakkel ko. Masapol ko ti sabali apang ibagaan iti marikrik na. Ay, nalakit da ito ang nagtungpalan yaw kiniramil. Kunak man no awan ti problema ti ayan ayat iyo. Pasensya kayo lang kuman, Nanester.
Jak magawid ang ti panagarubos ti luha ko. Narukop ni Ramil iti sulisog. Kiti nasakit. Tibay mismo agayam ko. Amok ana sa para ken kati amin, Marie Grace. Ngam laglagi pum kuma. Adda isem akay batugan ti tunggalwa. Kas labumtag ti barukong ko iti sa nana. Sana kun nga agbayag pay. Masapul mo ti agmay sa. Tapno makapagpanunot ka anay ba. Ngam saan mo kumaadangran ti bagem? Nanang, amo kung ano ti problema da Marie Chris kan Ramil. Maluksaw ni Ramil. Angan, ada ama siya na kini Marie Chris. Naikari siguro asaan dang agkagasa tanak ko. Ni Marie Chris kumatirumbang nga ikasar ni Ramil. Amok ti ugali ni Chari. Saan anasaya at nagpanunot ka iti dakas iti paadam a tao. Pasensya kayo nang. Uno, ay mabitla ang pita. Maluksaw ka kadiki ni Ramil. Gaputay ayatong pailaang ni Marie Chris. Jak kaya ti makibiyang nanang. Jak kaya di amo no kasano akasaritak ni Marie Chris. Agyaman na, Camille. Matayak laki titi ba inog pas ngaya kapalasang. Chari, saan ko abaso di amin? Jak na gayat ng tinapasama kiti nagbadan ta. Sakbay ang pinaayabak ni Chari tapno matinong ti kasaryo. Nalpasta na nagsarita. Amok ang mapilit-pilitan ka lang amang ikasar kanya. Tani Marie Christi ay ayatam. Saan nag-akaayan-ayan? Jak may palubos at tumao ti apo ko kabastardo. Ikasar na ka ni Ramil. Agyaman nagpapa. Kaya't ko makasarita dagiti dadakkel mo. Agsasango tayo tapno matulagan ti kasaryo. Mabait lang, Papa. Sige, ituloy tagsarita. Uminom lang. Nyam, date, malik-likalan ni Chari. Naamo kini Chari. Saan ka kano nasumsumra kiti trabaho? Nagtidawa kiti napaot a bakasyon. Tsaka mo nagsubli apay iti trabaho. Amok tirik na mitiyag na ma. Kasapulam ti kasarasarita. Diyak kayat ngay ayan na, Peter. Ngamin, ad-adalaang ang makarik na ak iti saan. Marie Chris. Diyak mo ti ibagag. Ngem amok. Makalipat kan tumadlaan. Ay ayatak ni Ramil. Amok ay ayatak na. Ngam narukop iti sulisog. Laglagi pam. Ada ka kanay mi yabay mo. Anya di kayat mo asawan, Peter. Amo ka saan ng nuretyo ka nito? Saan ka nalipatan, Marie Chris? Magtalinad ka rito puso.